Di sakpan kuwa mahigala ni hitabo aron. Di apay lain ay. Nga maong report mahigala tanawa tong usa ka gikan gyapon ni Cebu del Niños asa may unang nigawas ani nga kuan dekin kining kuwa flag Cebu province for undistributed expired welfare goods. Straight to the point. Tanawa ng usa ka item kaning names oh. Kuwa flag Cebu province for undistributed expired welfare goods. Na expire mga higala ang mga kwan, ang mga pagkaon ba? Wa mahatag. Na tanawa ang kuha ni kuha na po ni palag na po ng kuha atong basahon na kini unsa man ni gawas December 7 oh. Kisa may writer. Ipaduol ko na dong kay di kay ko ka kuandong be. Kani minsan ni by Morisit Marie Iram. December 7, 2025. So Cebu del Niños kaya po ni unsa may laing newspaper nagkapagawas ani? Ang Sunstar nagawas ni wala. Wala Sunstar sa The Freeman nagawas po ni. Tanawa ko no. So kini Cebu del Niños may nagkapagawas. Unsa pa may laing outlet nagkapagawas na ulahi ta aning Cebu del Niños. Sige lang. Pero kini ako nang gi-quote ha para maklaro ta lang ni basahon ta ni mga higala kausik sa taon oy sa mga wa ma-distribute mahigala na expire ang mga dilata. Unya sa pikas nga bahin mga kigalaan. Kini ni ang ato sang balikan gamay kay dunay niingon nako sa nga basin ug wa pa na ma order attorney. Basin wa pa na ma kuan gyud kuno. No. Ani ha, ang report sa Cebu del Niños mao ni nakasuwat. Tanawar ko dong names. Balik ka sa names. Dili pa tamo adto sa mga kanana ang undistributed nga kuno expire ba. Kanina pitaw. Ako gipa markahan og yelo ha. Matod pa dinhi oh. So katong ningon nga basig wa pa na ma-order. Na-order na nakabayad na ganita. 59 million na nabayad. Na-deliver ng 11,000 nga t-shirt. Ang wa ma-deliver, ang 488,000 kay ang equivalent na mahigala matod pa nga 500,000 470 t-shirts nabayran mga kagalan 59 million. Kamahal na ini mga t-shirts. Unya katong niingon nga basig pa na ma-order. Kani ha ang pagka unsay giingon sa Cebu del Niños nyo. As of December 31, 2024, Cebu had paid 59 million, exact number no? 59,056,522 pesos to the contractor charged to the Special Education Fund. Straight to the point. Subot pasabot ini pagkasuwat tanaw ha. Kay katong miingon ba nga basig wa pa na makuan order. Kini nga sentence sabta ko mayo ninyo. As of December 31, 2024, aside sa date ha, Cebu had paid, o say pasabot, kanang had paid, present, past perfect tense kana. Straight to the point. Past perfect tense. Nahuman yun ang aksyon duha. Duha ka aksyon na human, nga duha ka past actions na human. Kaya ang pagkasuot had paid. Wala yun na Cebu paid. Kung Cebu paid pa, simple past tense. Kaniyo, Cebu had paid. Past perfect tense ang gigamit. Straight to the point. Perting humana na yun. Ang pangutana ron hain laging t-shirt ron. Ato ni katawa-katawa mga higala lang gamay ha. Nga kwanta ba? Mangita tag-asa kanina butang, ahain kanina deliver. Ha? Kadaghan anang t-shirt ta, mga sugit paminaw kadako anang kwartaha 59 million. Unsa man branded ding t-shirt sa mga bata. Doon na nag-chat na ko doon nga doon na ko nakadawat. Kay doon na may makadawat yun ani kay doon na may 11,000 nga na deliver. Gipa-deliveran na gamay niya doon na ko na para na picture unsa man. Ipa-deliver na ng gamay diha para naatay pasuluton niya picturean okay na. Ato lang nga katawa ha kay unsa gud ning kalakiha di ay kumauhon. Ha? Ato ni papangita sa ato mga board members nga moy perting grabe kasaba gyud kay nila mahigala gusto lang dili ba maka-deliver spam. Gusto nila mahigala nga ilang babagan pirmi. Kaniyo kadaghan aning mga gipanghimo ni Gwen wa gyud mo katingog panahon Gwen. Mga members sa provincial board nakatingog bago mo naka-ek bago mo bisag gamay. Wa gyud. Straight to the point. Unya karon mga higala porbida grabihang ultimo god ikiha si Pam kay nagsulot og SWAT uniform.
samok-samukon yun mahigala ba bisag hinanggaw na lang yun la. Aron nga di ka concentrate ang gobernador. Mabisi siya ba siya mga kaso? Muna kung unsolicited advice nga concentrate lang trabaho diya, concentrate sa imong pagserbisyo sa katawhan, ipatubag og abogado na. Kay kini samok-samok lang ni. Bisag unsay mo kon, bisag wa ko hinungdan, laki ha. Kani ang usa kini kapag pahimangno ngadto kang PAM nga mag-careful ka diha. Extra careful ka diha sa imong pagdumala sa Kapitolyo. Kay bisan ganigwa kay sa himuan ka man. Ha? So extra careful. Ang mga tao mahigala di man ma-underestimate nimong understanding sa katawhang Pilipinon. Di mo kumutuo nga di makasabot ang mga tao ana. Makasabot man sila mahigala. Kay bao man sa di man na mga bugo na mga tao kasabot man na. Bisag unsa og puyok-puyok nimo. Ha? Kining klaro kayo nga anomalya, napaylain o. Kini ni ang kuha asa man to usa ka item dong names. Kini maong item mga higala nga dili ni sa Cebu Daily News gyapon ni. Ato mga higala acknowledge sila kay sila nakakuha niyo. Kini o. Kini maong report. Okay, gamay lang kayo. So kuha flag Cebu Province for undistributed expired welfare goods by Morissette Marie B. Iram, December 7, 2025, alas 3 gahapon ni nagawas. Kay December 7 gahapon ni nagawas day. O kini mo ang report. Diyo, ni agi gahapon ni sa kong wall diri, ha? Gamay lang kayo mga kigalaan basahon tani. Okay, ni ana atong kwandong. Okay, mo ni ha. Ako lang basahon may galan ni maong report nga nigawas kagahapon, ha? O tabangi ko binisaya ani day. The Commission on Audit has flagged the Cebu provincial government for failing to distribute thousands of welfare goods, including bath soaps and canned beef, some of which have already expired or are nearing expiration. Straight to the point. Sa binisaya pamahigala ang Commission on Audit, ang kuha. Flag na sad ang Cebu provincial government tungod sa pakyas nga pag-apod-apod sa libuan. Libuan ka mga welfare goods. Hindi mga pagkaon day nga, kwan. Hindi mga dilata, oh. Including apil ng mga sabon, hasta mga canned beef, ay mga kaninorte mahigala. Some of which have already expired. Na di na makaon, expired naman. Or are nearing expiration. Straight to the point. Hapit na mo expire. Ngano wa man ni ma-deliver? Straight to the point. Ngano man ni ma-deliver? So kamong mga sabaan din ha nga, instead magsaba-saba mo, may mutabang unta mo, unta. Ha? Serbisyo publiko man kani. Kadaghan sa mga igsuon nato mahigalang gigutom. Kadaghan sa mga way pagkaon. Nya karon do na di ay mga pagkaon mahigalang na expire na. Straight to the point. Panahon mahigala atong Gobernador Gwen Garcia. Tinuod ito nga do na untay mga dilata panahon para sa audit day nga wa mahatag. Kaluoy sa mga kaigsuonan nato nga sus Ginoo ko. Nya ato tiwasog basa mahigala. According to COA's 2024 Annual Audit Report, for Cebu Province, 9,720 bars of bath soap remained in the warehouse. Even, kuyawa ni hitabuha, even if the inventory report submitted by the Motorpol warehouse inaccurately indicated they had been issued. The bath soaps had already expired on January 1, 2025. Straight to the point. Bisag kining sabon kay ma-expire man din sabon. Lisod man kayo kanang shampoo panalitan o kanang sabon, ika-expire ana, di na nimo gamiton kay basin niya hinuog ginig sabon nimo sa mong maapil ka, maupaw na hinuog kanang kalakiha kay. Ya kita ni kato-katawahan na expire oy. Nganong gipasagdan man na day? Kabiha ka mga irresponsable mga tawhana. Ha? Sa binisaya pa ni ang kuwa di ay kuno sa ilang tinuig nga report. Dunay 9,000 sa daghanan sa buna day. 9,700 ka mga
barita sa sabon nga naa sa warehouse. Wa mga higala magamit. The audit also found that at least 29,120 cans of beef loaf set to expire on November 19, 2025 had not been distributed. Straight to the point. Di na sa talay mo. Sa makaon pa nila, di na siguro dahil, no? Kung sa man tayo pitsahan, November 8 man ta. Hapit na mo expire, oy. Sus, Ginoo ko. Pabaya kini. Kung sa may kasulti ni mo ani Tining Martinez, ika may sabaan gyud diha sa Provincial Board. Good morning ni mo diha, Board Tining. Unsa man ni dili usik kayo ni, daghang mga taong gigutom. Unya ni ang mga higala 29,000. Takana aning mao mga beef loaf mga higala. Pila ka mga tao in tao ng gigutom karon sa probinsya, mga sukit tigpaminaw. Hesus, Ginoo ko. Kadaghan anang maong mga dilata diha. Straight to the point. Maunta na imong ukuyon unta ning. Kay na record sa kuha ba ning? Ano man mo katingog lagyan eh. Straight to the point. Naglabi mga higala ang pamulitika. Sus, Ginoo ko. Diya pa These findings prompted KUA, which released its annual report on June 25, 2025, to raise concerns about stock management and the timely distribution of essential goods. Straight to the point. Mao ni mahigalay nakatrigger sa KUA. Labot ining pag-release sa ilang tinuig nga report. Dunay mga concern nga ilang gi-raise ani. Matod pa sa KUA, the failure to distribute these essential supplies before expiration deprives intended recipients of these items. The KUA report noted. Sa binisaya pa, kining kapakyas sa pag-apod-apod, ining maong mga importante nga mga supplies sa wa pa unta mo expire, naghikaw kini ni adtong mga tao nga mauuntay angay intended recipients. Nakahikaw kini mga sukin tigpaminaw. Unya, matod pa more discrepancies. Ato lang yung basahon, may gala ha. Asa man to, more discrepancies. The audit, naraman ni dadang, kana. The audit spotted discrepancies between the inventory records and the subsidiary ledger maintained by the Provincial Accounting Office. Wa na magkadimaon ng mga records. Items no longer listed in the inventory reports, such as sardines, noodles, commercial rice, mineral water, and corned beef, were still recorded in the ledger. In contrast, some items were completely unaccounted for. Hala. Straight to the point. Paparihan itong bugas bitos Mandawi na usikas bugas in taon katong ilang bugas mahigal lang gikumprang Guin Garcia. Wa makaon. Didto mahigalas Mandawi na nga daot ang bugas. Inana ka pabaya ngano man nagkitingog ka ani Tining Martinez. Straight to the point. Bugas nga naa sa warehouse sa Barangay Tawason. Wa ko kadungog nimo ning nga tingog ka ning. Ayo kay paklaro nga pamulitika na imo ba nga puro sa gyud kwan. Ang ato ba nga maserbisyuan ng mga tao. Maserbisyuan ang mga subuanon. O nga no magkakatingog lagi ang bugas o magkabisag-ik na lang gamay. Mga bugas sa Mandawi na nga daot, kini mga canned goods. O kadungog nimong nitingog ka ni. Straight to the point. Stilan mga higala. Diya pala a physical inspection conducted by the audit team. So doon na day sa physical inspection yung gihimo day, ang kuha. Ila day ko nung gikuha ni? Sa matudong. A physical inspection, kana. A physical inspection conducted by the audit team. Pwede yun na mutang nga gilo dong? Tanawa ko no. Kada siya nga portion. Doon na day ko sa inspection nga gihimo ang audit team at the DA Compound Warehouse on January 22, 2025. Confirmed that many goods were missing or misreported. Straight to the point. Matod pa mahigala. Unya, matod pa niining maong padayon to sa atong basahon ni padayon ha. Ang atong balikan mga higala, dunay nangutan na sa atong chat mga ngano man na i-distribute ni Pam. Dili na mo distribute sa Pam ana kay kangguin man na nga transaction. Kangguin man ang panahon. Unya,
na-expire naman na karon. Ang distribute di PAM, si PAM na hinuoy madaot hinuunday mga daot ng mga tao ng kalakiha. Mo nang niingon ang kuha nga ang recommendation sa kuha, niingon ang kuha may gila pa explain ang Kapitulyo ngano unsay rason ngano na expire kana. Unya niingon ang kuha sa ilang ang last sentence kasamang ni Muel, lang pinaka-last nga paragraph. Pinaka-last nga paragraph na recommendation sila. Kana paubos gamay dong kana. Okay, ubos pa. Kana naasa kana dong. Despite these assurances, the audit team maintained its findings, stressing that timely distribution of welfare goods is necessary to avoid expiry and ensure that beneficiaries receive the assistance intended for them. Straight to the point. So, kinahanglan nga, kinahanglan ni mahigala. Kay kini magod mga kaigalaan, kang guhin ni nga, kalihukan ni, sa 2024. Si Pam ni Lincoln, na ba ya? June 30 ba ya? June 30 ba ya? Karong tuiga. Sumo ka na nga, panahon ni Gwen Garcia kini. Unya man ang miingon ang kuha nga kinahanglan dunay timely distribution. Na-distribute dayon aron nga magamit ka na sa mga recipients. Magamit. Kay lisod man kung kayo may di ka makonsensya. Ako day makonsensya kita na ha. Nya may experience mga kaigalan ha kaya ako isulti ko lang gyud ninyo. Amo ning experience sa among pag-distribute og mga relief goods dito sa Norte. Unsa tong bagyuha day naabdan tag bagyo dito day? Sa Norte katong pag-adto to ba? Dinungdong ka nga nagkuan mi dito, nagtintent mi dito. Nya pag tintent namo dito, nga tuog mi dito mahigalag folding bed. Sa Norte, sus giuwan man mi. Na kay ngadto mi sa Norte katong sa linog nga kuan, among relief operation, itunong namo itong mga weekend ba? May tunong dito. Nya hatag mi itong mga relief goods. Naabtan mi itong bagyo day. Unsa tong bagyuha day nga kanana ang igon nga ang uban itong mga kauban niya manghuli na ay mo agi des pikas kay basi mag-landslide alis pikas ana. No? Sumuto nga didto mi naabtan niya wa na mo ipadayon kanang adlaw. Sabado man ano, wa na mo papadayon ang among distribution kay nangadto man ta sa daan bantayan. Nag-uwan dito sige mig panghatag nag-uwan. No? Gauwan dito. Pagkahuman mahigala kuha na mo ang among distribution kanang panahon na adi sa tampadayon kay sa nga bagyo man. Ha? So ramil to nga bagyo, ramil. Dili inon to kusog tong bagyo ha, pero dito may naabdan sa norte. Jadi tamo padayon sa karong adlaw pagkaugma imong no kaday nga Domingo, ting inita na hinuon dayon. So naghatag tag padayon. Dunay mga bugas namo dito. Nga kana bang na humud-humud tong uban. Amo gyud insaksyonan ang mga nidawat nga kanana ang lutuan nila inyo dayon. Tanawar gud tong akong kuan nims kabantay mo na sa naglugaw tanims. Katong uban nga na kuan nga bugas ato nang lugawon kay atong para gamit na to dayon. Kay lisod man kay mobutod na. Makonsensya magud ta mahigala og nabitay mga goods nga dili mo mahatag ba. Daghan ang mga tawo nga gigutom unya. Nay uban nga expired day, nay uban nga di na mo magamit lisura ang kalakiha. Lisura, ya katong mga bugas nga kuan ato na tundong agon. Kami may nangaon itong mga bugas nga na kuan. Karabang nabasa kanang adlaw nabasa agidungag. O kani nagluto-luto ko dito puspas. Nagluto-luto ta dito mahigala sa kuan. Kani mga higala na humud-humud tong bugasa may ato luto na tong lugaon ni. May na lang mapahimuslan na to ning bugasa. Kalisod man kayo gimo nang madugay-dugay. Kapting kabiha man kung uwan na to. So, gitan-aw na mo, na may gamay nga kwan. Kani asa man to. Pwede nito mabati ni dong, giyon sa ito na ko pagluto dong. Videohan mo kung buwiki yan Nanay say audikal na siya. Okay. Kaya nagluto na karoon ng puspas mga kagilaan para ni sa kwan. Atong mga biktima-krinog rin. Biktima-krinog, no? 101 man, so kami para nila ang trinugaw muna nga nagluto na karon. Napod niya ice cream, nakapon, nagbukan. So, pwede sa pilis na, naipainit, lugaw, napod pabugnaw, naipabugnaw. Nasa kapit, sat. Okay, ito naman.
Bati na. Ato yung naglunod Bombay. Aloy. Uy, agyo. Ini ha. Sinero na lang. Alang utubot sa tagal. Ini siyang luya, mo ni magdaglami sa atong puspas. Uban sa uban nga mga kuan. Okay. Ahos. Ahos para Okay. para kumalika. Ang pahumot o antibacterial. Lutuan na sa nato gamay ha. Okay. Pauli lang ang dahon ng Bombay na natin isunod ayon. Lamig ka niya pagkalutuan yun. official ko na. Okay. Tanaw na ko niya po. Hoy. Okay. Tingnan siya. Nagluto siya, Torne. Sir Boyke. Nga guys, tawan niyo din si Okay, guys. Siya din ang una. Sige guys. Karon ato na iluno ang manok guys. Okay guys. Okay. Guys. Na guys. Oh. Yari lang yun siya mahawak ha. Magluto ang puskas para sa taga mahawak. Tara. So muna sa guys. Walang galad sa taga DYHP ang taga mahawak. Yan, Ito oh. ang puskas. Ato sa ko taon gabay. Okay, ako dong. Ano yung mahigala na atong giluto ni Puspas, atong kuani, kaya na ang naapil po yung pangaon ani kay gitiliwan ba na to. Nga atong niluto mahigala medyo lami-lami ito, labi na ako yung nagluto. Pero tinuuray na mahigala, among gipilit ang bugas mga nahumod-humod ning bugasa ato nilutoon na to dayon. Kay lisod man kay mga higala nga kanabang di ba konsensya bitaw kanay? Nga nay bugas nga wa magamit no? Pagkagrabe ha, pila man tong sa Mandawi nga bugas nga pila may kantidad to, milyon pa man to. Nausik ang minilyon nga bugas mahigalas Mandawi, Pinalitos, Kapitulyo, mga sukit ng paminaw. Wa ma-distribute. Unya karon mga kanggods wa ma-distribute. Ang ato ba makonsensya ta ba kay pila ka mga tao, pila ka mga kaigsuunan in tao nato ang gipanggutom. Pila ka mga igsuon nato nga mga kabos mga higala limang ka mangadto ka sa norte nga bahin atong paglinog hasta pagtino mga sukit di paminaw nga bagyo. Nasdan ay nagbutang og placards nga ayaw minyo kalimpya pila mi diri. We need your help. Inana ba? Inana nga mga klase sa mga tao nga nanginahanglan og pagkaon mga sukit di paminaw. Unya makaako ka nga doon na mahigalay mga canned goods nga nga expire na. Straight to the point. Kadtong sa Mandawi nga bugas, unsa man to? Nga diin 397 sacks nga bugas mga higala didto sa dakbayan sa Mandawi. Ang problema ana ron kay mo man to mga higala tong ilang ipatuog yun nga naanay bugas nga tag 20. In FA to nga bugas. Unsa man na? Nausik ang maong bugas mga higala. Ha? Nausik. Wa magamit mga sukit tig paminaw katong mao mga bugas. Unsa man to ipanlubong na nay? Kani nga picture oh. Na unsa man ni pwede to makuha ning mga pictures? In if rice, tanawa ko dong. Nigawas man Cebu Dilinyos no. Oh. Kana mga bugasa, pila may kantidad ato tanan nga mga bugas. Ipakuan ko ng picture ko no ana adong names be kana. Usik ang bugas oy. Nya ang ato mga igsuon mahigala ba nga naglisod ganig pamalit in taon og pagkaon ka namang mga igsuon to nga kakatuka na mga nga in taon mahigala o makakaon karon magngita na po pamaagi unsay tunong agon unyang udto, ha? Straight to the point. Nya way mga konsensya nga ang bugas mahigala nangadaot na lang ng uban diha.
Grabiha. Kani mga bugasa. Didto ni sa Mandawi sa warehouse sa Mandawi. Unsa man ni ngano wa man ni magamit nimo mga bugas? Another kuan ni dapat imbestigaron ni mo ani. Another gasto mahigala sa katawhang Subuanon. Kay kwarta man ni mahigala sa Kapitolyo. Wa man ni kay katingog pod lagi gihapon ani board member Tining Martinez. Straight to the point. Ikaw magitigtingog-tingog niya. O man ka makatingog lagi ani. O buto na naon niya kwan. 397 sacks. Nabugas. Kini in if rice ni. Nangadaot in taon mga sukitig paminaw, di na magamit, di na fit for human consumption. Di palubong na lang. Kini mo mga bugas. Ang problema ani ron, usa o man ni ang Mandawi ra ba di ra bayad dekin. Kay ang kani di ay panahon na kani Jungki Wano na may mayoron sa di kumo kuan anak kay ila man ang panahon ni Gwen. Nangadaot ng bugas sa dili man ako nga kuan. Time kadto man ang mayor sa una diri nagsabot sila ni kanhi Gobernador Gwen Garcia ila man ang project. Nga kunuhay ilang ibaligya dito mahigala sa tag 20 pesos ang kilo. Pero kani subsidized ni sa provincial government. Ang problema mo kuno ni pagka-distribute dai kay do na may limit lang mo palit o pila ka kilo ra po'y paliton. 5 kilos. Unya, unsa man nimo na in practical man kay na aron magkapalit kag 5 kilos nga tag 20 pesos mo adto ka sa usa ka lugar din tuwa dito ang distribution nanog layo ka. Mamiliti pagkapadong dito. Straight to the point. Muna nga wa na mga tao maka-avail aning ilang gipatuo nga binting bigas meron na. O mao ning gipatuman ni kanhi Gobernador Gwen Garcia nga Subo Merkado kanito. Kani hasa nasakpan lang ni day. Hay man tong uban. Gihilom na lang tong uban. Gihilom na lang tong uban. Ang kini ang nasakpan na ni ha. Wa pay labot tong masakpi. Pagka grabiha mahigala, no? Ato ning ipadayon ron mga sukid dig paminaw ning maong issues. Ato sa tagapagtagad ang report kada ni Idol Tweety day kay on sa tong kuan gamay lang ha balikan ta ni mga higala. Pero na magoy sunog ganitabo tos dulho pati man nakuha na ba tong Idol Tweety? Ato sa i-check mga kaigalan kagahapon ni nga sunog atong pangamustahon sa kadali ning mga nasunugan dito. Kaning ani bitaw libi pag masunugan, sus Ginoo ko. Ang panginahanglan sa pagkaon kandinalian ba? Ngano man ma-distribute ng mga dilata? Ngano man na ma-distribute? Ngano na nga expire man na? Kumplito magtao unta ang gobyerno. Makasildo man og tao ang gobyerno. Ang private sector maganin aning kamot maganin mahigalag himog relief operation. Nagtinabangay ang private sector kabantay mo paglinog mga higala hastas bagyo. Ako believe kay ko sa private sector wa gyud sila mahigala mo tan-aw lang. Ang mga kumpanya sa Sugbo lima ka mabita tong pagadto na to Osbugo. Pirmiro tong adto nga traffic ni tibok adlaw ta na naara na gaston to sa kalsada ang atong oras. Pero on the positive note sad, ngin anak kadaghan ang mga tawo nga mo responde. Private na ha. Mausad sa Bagyong Tino, private na ha. Nga nitabang kamo pang naas gobyerno. Nanabang na mga private sector. Unya ikaw na akas gobyerno, wa kay lain trabaho sige lag panaway sige lag kiha. Straight to the point. Paita ng sitwasyon na mga sukitig paminaw. As dili pa tang padayon sa unahan, kumusta man tong sa kuanday? Okay, ato ni tagag pagtagad mga kaigalaan sa ha. Kay ato ning man akong giingon. Ako believe kay ko sa private sector, ako mo believe man gugong mga inana nga para ba tong sa SM nga moingon sila. Oh sige, paparkingan namo ang among kuan. Ang among tindahan dili sa SMC Side City kita taas-taas aron di mo mabahaan. Katuno ni mga sakyanan nga medyo bahaunon inyo, pwede mo park dili. Kanina bitaw ko mo kuan kay kuan nang may nanang klase. Maka believe ka ba nga salamat kay na mga tao nga dunay kasing-kasing bitaw nga kanana ang willing mga higala nga mutabang. Muna kung private sector mutabang, kamong naas gobyerno nga kunuhay mo serbisyo man ka mo. Inay mutabang mo kamo may magsigig. Samok-samok nga dili mahigala matabangan ang katawhan, paita. Straight to the point. Kamong mga taga-kamutis karon nga naminaw nako karon.
si Governor Pambari 4 na ningkamot nga naay si ambulance mo diha. Wala pa mahuman ang proseso ini na ana nakita na si ambulance. Og dunay kakulian na din ha, hamay maayo og mutabang mo kamong taga provincial board aron nga matuman na gid na. Kay kinahanglan man gyud nila dito. Naay hospital gi-improve na ni Pambari 4 ang hospital. Diha sa Camotes. Naanay doktor, naay nurses, gi-equip na. Ba't ka na kung klasiya sa hospital mahigala, pila man ka bed na siya indaykin. Nya pila may mga espesyalista nga naara diha. Sumunang di malikayan nga ug dunay maglabi-labi nga sakit, i-transport diri padung sa Cebu. Mao po na hitabo bisag na itong mga silingan nga mga probinsya, Leyte, kana mga Bohol, mga Negros, ari na tugpa Cebu tungod sa atong mga experts nga diha sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Straight to the point. So nanginhanglan kita ng si ambulance. Muna atong awhagon ng provincial board, ayaw ninyo babagi kay para na sa mga tao sa Camotes. Nga at least ba mga tao dito ba naan na mo si ambulance isimbakog dunay emergency matabok mo diri gamit ang si ambulance. Kisa naghimo na si Pambari 4. So kamo mga provincial board, ayaw niyo babagi. O gusto mong moserbisyo, tabangin ninyo. O unsay kuwang tabangi aron nga ma-realize gyud na mga kagalaan. Kay mo swito mo na sa mga procedure, tama na ato sakyan ilang argument. Mo kuno inanion. Ano man yung buhata sa una? For how many years? Ikaw kuno board member Tining Martinez, dugay na sa provincial board. Wa ganawa man ang buhata sa una, suy kamo man kay swito ana. Straight to the point. Aron nga man naay kon bagay kinahanglan gyud na nga serbisyo. Kanang wa tagaig pagtagad nga mga hospital ngano mo katingog. Tanawa tong hospital sa mga provincial hospitals, mga district hospitals, wa gani mahigala bisan na lang og dental chair, wa gani. Mag-ibot og ngipon mahigala kinahanglan magkana dental chair nga ma-move ba. Mugamit na ng intawog kanang plastic bitang lingkuranan maura kay ibdan kag ngipon ana. Ngano man mo katingog? Karon nga ni ani lihok ang gobernador nga paspas kayong lihok mahigala na ana. Nakadeliver na sa mga hospitals. Ay dili nang taanang kuan ba ngato. Paserbisyo asa ninyo. Lisod bang ganang sige tag pamulitika nga ilang yung babagan aron di mo sikat. Kanang pag ang mga tao ni pahukmagon di kahuman. Nabay kung gusto mo 2028 okay. Di kay babagan yung karon palandaan nila. Maklaro ba sa mga tao? Unsa man iyong hikawan ang katawhan sa Camotes, di mo gusto mo dayon ang si ambulance? Straight to the point. Sige mo question na si ambulance, sama di mo gusto nga naay si ambulance? Unya inyong patuuhon ang mga tao sa Camotes nga okay mo? Kung servisyo ng inyo, tabangin nyo, pangitain nyo pamaagi ko no. I-acknowledge na to nga provincial government ni, i-acknowledge na to, kamo appeal mo mga board members nga nakatabang ani. Tanawan ng si ambulance, butangan na province of Cebu, may magnaong ni Pambari 4, may gibutang na day. Straight to the Di point. man na iyang naong na ibutang. Tabangi ko nun ninyo, i-appeal mo, i-acknowledge nga, mao ni ang naghimo ani, para ba nga, para ba nas kayuhan? Ya kung kamo suito man kamo na, kamo kamaona, nganong man yung buhata sa dugay katuigan nga naglingkod mo diha. Straight to the Kaya point. nag-chat na ko diri nga wa na ma-distribute attorney kay na busy sa suroy-suroy. Bitaw kay priority ko itong kanhi gobernador may kilala suroy-suroy Sugbo, suroy-suroy mga hospital so matiman. Paita. Kana lagi ang hospital sa Camotes wa matiman. Ang si ambulance sa kadugay lang lingkod wa gyud sa maka hunahuna ana. Karon nga nanay na kunahuna tan ay busikat man ugma. Babagan ni tamas ginhawa. So unsa man na ang mga tawo sa Camotes nga naminaw nako karon bida ako mo kuan ha. Atong tagag chance nga makaserbisyo ang bagong gobernador kay gipili man sa mga tao. Tagag chance. Para sa kaayuhan mahigala sa katawhan dito. Una, ako yun, ikaw po, Governor Pam, pag careful diha sa imong panggobyerno kay bisang ganigwa kay sa himuan ka magsa. So careful, hasta tanan nga mga procedure, careful kay kibaw ko, ikaw private sector mo gikan sa Pam day. Gusto ni pinaspasay ba? Dunay kalainan ang sa gobyerno na. Dunay mga proseso ana, i-follow na ang proseso din ha. Unya, labi na ang
maghisgot na tag kwartas gobyerno sensitive kay ta ana. Sumuna nga paningkamot din nga kuan lang yun. Hatagan to serbisyo ang mga tao nga klaro. No, mo na pinaka-importante.